choy no. Nataron sa Ilaya mga mga choy natay kauban diri no. Na tong reporter na niya mga choy. May buntag na to dia mga choy. Diari kata karon sa katong usapod sa napiktuhan nga buntod sa katong niato lang 6.9 nga linog diri sa norte. Og mga choy natay mahinabi sa tatay. Tari mga choy. Ay, may buntag data to tay kanang interview mi tay. Kumusta man tong paglinog nga 6.9 tay? Matkuyawan ako dong diha intaw ko nagpuyo nagpapain taw ko napayag oh. Oh, may balay ka datay, may balay ka. Oh, may balay ko na napitayo niya kay luwap. Hindi po na linog ko apo kay bao po. Diha po ko nag mga choy, oy kay sitwasyon diri ni tatay mga choy. Diri siya, ayang balay mga choy, diri raskilid siya. Atol atong 6.9 nga linog mga choy, mao ni resulta. Oh, bitak-bitak. Bitak-bitak wala. Na okay na ka tay. Oh, ako Nya tay, kumusta man na way mga hinabang naabot diri? Ang kada ang hinabang. Kita ang luya do ay mailag na mo hatod pagbakaon. Mo hatod 5 kilo dilata. Kisa nga na to tay, palagtag ko na am tay interview ni tay. Ipaabot sa imong pagumangkon. Burgos Panagang. Burgos Panagang yang ako apelyido. Balik suka Kalibang. Bakod na awal ko. Kuto-kuto man mong bukog tay. Lumiyak na din.